Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Romanak tanong sugal ba kadar o muslim ama paparatian ko Allah na saya niyan bakan duda sa iko Quran agus iko hadith. Gina ni sabab agyadar on Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taraktu fikum syai'ain ma in tamassaktum bihima falan tadillu ba'di. Ini baga akan rakan subut iman asyai atamang basa gie kepitiniu gie matindegiu na da naw kita kakagdedegiu ati Rasulullah ana kitab Allah wa sunnati sekalian natigin so kitab Allah sekalian su Quran agus sunnah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekalian su hadis orianya nakagir galabakanan na pagilain tanong ino mga day galabakanan miyang galabak si kumasur Rasulullah o pamanabaanan mangumiyaw lawla si kumasur Rasulullah diyan ka na nakandalimakan na aya sabab yan nakagiad na miyatay korek ay ano sabab yan na ad na miyatay yun di sabab yan na mala si kumasur Rasulullah ad na miyatay adan lang siran miyatay kenapa matag adan kalangon su Rasulullah sumanga karomanian, sumanga matayan, sumanga sahaba, sumanga impedian, langsung siya namiyatay. Ino mga din sa giyang kutwa, kaya patay o karong Rasulullah ang pinakakibubayan yan, aso Khadijah radiyallahu anha. Anto na ibuntala, kaya tibawon o mga tao, anto na ibuntala, kaya pakatali yung mayroon ko Rasulullah, anto na ibuntal, kaya sa kasakawakiran Rasulullah. Baya buntalian na miyaninindaan su Rasulullah na gumitigar sa panganangkan ay pagalaw niyang kutiburon. Da. Siko ka wafat o mga matayan. Abdo ba yan? Su Abdullah, su Ibrahim, nagustusan ako ko mga matayan na miyang wafat. Kamadag lang miyang wafat ko Rasulullah at kaya masaan yan. Siko kaya pangawafatiran. Baadan, amya nagtanong sa timang buah hadith. Ayabun talakyat ibo ang mga tao na piyaga na siran o Rasulullah? Da. Na, pakawatan tanong. Siko mga sahaba, ang mga ingpadayan. Mga ingpada Rasulullah, katawan tanong ay kadagala sahaba, ayak kadagal o mga sahaba, na magatos agot 30,000 ang sahaba. Kaya dagal, Masya Allah. Tantun gumadagala sahaba. Na, baadam buas sa kataw, ang manusia, ang sahabi, apat sa giyong kuto ang magato sa 30,000 baad mo sa kataw, ang may pantag kapatay sa pamilya niyan, amin dalimakan, may gana sa tao, de, hapi sa kataw na de. Ibu ba tanong man, say kung mga imam tanong, apat katawa imam, Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, baadong buas sa kataw sang kananapat kataw ka imam amin dalimakan o di nami pakairon de api sa kataw na de sa manuto na ang tunabsi o ono talaga maratabat ka sumaratabat ang maranaw yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra ay kabayar kita no Allah na sukakal budir kita no kanaba sukakal binir kita no nakis kita no nakakalinda no kaya di tano ding gigiluban na sukap gergnir kita no. Pag na kargnir kita no nasusupakan tano susuguan o Islam. Ano na si suguan o Islam mi ali ko mga hadith. Ay suguan o Islam mi ali ko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ina ko mawafat su Ja'far na tigena tiyagar kano sa panganangkan amawit tiyo ko pamilya o Ja'far. Pakakanan niyo sarang kamataan amya taling umasiran. Nadiran din matatapos sa ginawa yan puta bayrang buka kapgen, bayrang buka tinde. Ini mararantang adat yan. Oriyan yan na sigitan na sabab sang kutwa kalatanoy maratabat, nagugyutoy kasasagutan ro na gagaw kapadi ranon sang kutwa miyatay, nagugyutoy kasasagutan ro na mapi apaparangayan, nagumapi akapakindo dulo na, nagugyutoy kasasagutan ro sa kasakawat ako mga tungan na itanong. Anto na, upang makas kami akan nabad indalimakan. Mbasa nakar kami ay dadaya mga nuhunya sa mga tonganay niyan. Dadaya akyar niya kung mga tonganay niyan. Di na yung mapipaparangayan na manusia ka. Dan yan pagana sa mga tonganay niyan. Babas di mapipaparangayan sa Rasulullah.
Babis di mapia paparangay sa mga sahaba. Na inuiran no tudang gulaw la. Agi katawan niran agergenan tanong upamakang gulaw la tanong. Katawan niran adyuto ped sa gyang kutua aga matanong ko Islam. Na gina ni paganay kargenian. Masusupak tanong susubuan Islam. Ikadua kargenian. Piyatayan so piyatayan na piya ka pamanindir ka, piya ka panagod ka, piya ka pangintagul ka, piya ka pangangkat ka, piya ka pangutang ka, kagyuto man. Baya langwa betay na malaita mo kung nadar kiyan, ayak kalilindar kita na papagintaw na miskin. Na mangangkat mo sa sumbali niya na karabaw, sumbali niya na sape, sumbali niya na kambing, miyang utang sebenar, na ayaw miya utang niya ko suldo pito gawin na 50,000, na ayaw buwas sumiolad at tabang na 20,000. Ana tigyan na miya kapiya, miya lapis tanong. Di ka malapis, isusupak na ka sa Islam. Na doon yan, amay ka ayap na miyatay na suama, nami babagagyan, nagyang kuto ang mga ito, ang mga watayan. Na dami bagay ko mga ito, ang mga watayan ng kuto at tabang kami, ang bagi-bagi sang kuto, paninindo, nagkabaga na ka. Palalalas sa lapad, nagkabaga na ka. Pananagab, nagkabaga na ka. Pangingintago, nagkabaga na ka. Langon ko ito kabagan. Nadadakilambar ka na, aya, Korean ka na, makapangangkat ka. Nasupyangangkat ka na, matatata utang kataman iman to. Subhanallah. Karag na tanong. Na o pa mag-aya, sunod na nun na so, okay to, agam matanong kung may Islam. O pa mag-agi, okay tanan wa? Aw manisa na, makaumasi ko piyatayan na maawid si sakasako amargas. Ay dapat yun, di ka piya ginawa niyan. Mas ikapi ginawa niyan. Miyawafata na tuminiboro na magatos ka taon, na umanisa ka taon, na maawid sa tangasasa ko amargas. Masya Allah. Mata kapi ginawa niyan. Udi na miyawid sa bakas, udi na miyawid sa dudul. Nganin sa napanganang ka na inawid na niyan, kaan makanagyan ko tapiyatayan. Masya Allah. Mataan ko Allah ka kubaya-baya. Kalbatan ang kutwarata ginawa niyan. O bagyang kaya piya kapaganang ka na, nganin sa nakuan, maragan. Di ka na ba surata ginawa niyan? Kau manan. Kakiu manu nagyang kuto kaya du kawiron, kau manu na kaya pangangkat yan, kau manu na kiu manu nagyang kuto kaya pamayad yan si koming gagalabakon. Subhanallah. Nagyay uyag ang tanwa sunay ni Rasulullah. Kamatang ka na ba niya maragan? Nasakan na sa manay nagyay uyag na kan. Igirap tibaw ako na maawid ako sa isa kasako amargas. Ako sa timan na bakas. Na mamakas mo na tibaw na kan na ini bitadakan. Kataya para kano ya. Tiga na inuanan. Tiga na giipo kito Rasulullah. Giiso na to Rasulullah. Giyay suguan Rasulullah. Na opa makagyuto ikaw kita na wallahi alazim ka kaya tabangan tanu sa tardob agyan ko to amya pandaga kapatay. Baka ayaw nga naroon. O ikaw di ka naroon makaayaw ng tayo pagayong ko hadith Rasulullah. O supakan tanong na antaw o mas ipagayong ko hadith Rasulullah. So na Muslim. Muslim ka, napakaayaw nga din. Giyay malabog, giyay pinakamapiya. Miya kayo sa simbaga ka na yan, naguminirog yung kuta sumimbaga ka na, diyari miya sawang ustad. O balangon panganangkan. Ate miya ngi, lamagatigin sa padapanganan ka, o pamatigin nga bakas, natiban kailangan yung kuta ang mga bakas, kadiran, kailangan ka pinagawi. Matandang ko Allah, katapangan tanong man, alangon tanong maging sa bakas ang kuta, isa awalay, kalango na walay na ad na seringan niya na miskin. Na yung pananalo niya na, ngano siya kang bagi-bagi yung tanong. Tututungo isa ka barangay. Da, kailangan panganangkan. Mataganan ipendaw tawa din yung katarima sa hadith Rasulullah. Nag-iuyag ang tanong, kita. Kakialabudan tanong, nakialabudan sirapan. O bagyo tuwa, adang pa na miraragso na kapamaganta, kada kapamaganta on. Makatali ko dagi ang atomi di bawah tabi ito. Dap sugat na kan. Makatali ko dagi atomi di bawah na. Miya lapis tanong sang kuto ini tabang tanong. Di mapi akya lo to akarnira no to. Miya taga-tagas. Kurek. Ino kapan miya giro. Oy kabanda miya ka nagkaon. O di nabandis ka dun. Kasan juga. Salah kau samban. Ato no to bagasiran no to akya ratran. Ato no to bagasiran no to akuan matenggaw. Ayam ya tambarak tanong na supito.
Anto no to akuan. Adna miyang isir berua mapina sir kita nun ada bisir kaya tepenganakan. Ayo udah ko pan makapangadi sa Saudi. Nagira miya ko makumamuko di magana sa piyatayan adap ke na kurun mabu. Na igira na adap ke si mata. Adna pa ko mamalada to. Ana espesyal suy paganaon. Sa kami ang mga miskin na normal ay paganaon. Napaduto di kapamaganda tao tulad na rito ang mga tao piya kami video tanunian ay pa dapat nasaktan oy ke mapapakakan nila nasaktan ng mga miskin. Subhanallah, berang-berang apaoy nga nun, karibatan apkad nun, kadusan apkad nun. Na andito mo niyo sa Malabod agus sumargan. Andito mo niyo sa Balas agus subedas. Di ka naman po ako sa Balas. Kasupat kataw a imam na apiatano tulungan ko mga kitabiran na sutindag upat kataw a imam na biyagoy rampananan a bid'a apia kagugud agalabaka. Naiman to na kanabaan na inaloya karaka ako kumana miya kapunra ka na tira na diyan nagkapakay kamarata ay inaloya kan na hadith mga sahaba mga imam sukapyan yan miya timur ka o itataros ka na ang tawa kadi o kulukuli hada wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad Allah ta'ala alam. Wassalamu alaikum.